Manila, Visayas, kumusta kayong tanan? Sa ngalan si Bukporsa sa MBC, Mindanao One Broadcasting Channel. Ako si Tata Rojas, matod ka ninyo sa MBC News Break. Gianugunan ang tanan. Sa dihang naugdaw ang ilang antique house nga gipuy-an ni Jimenez Misamis Occidental Mayor Rosario Inday Balais atol mismo sa pagsaulog sa Pasko. Gibinabana ng 11:30 ang takna sa gabi, nakurat ang taga-Naga Jimenez Misamis Occidental sa dihang misilaob ang dakong sunog sa lungsod nga mo ay nakapapugwat sa uban gikan sa hinanok nga pagkatulog. Sumala pa kang SFO1 Lord Jean Luza, Chief Fire Safety Enforcement Section sa Bureau of Fire Protection, nga base sa inisyal nga investigasyon, ang kalayo nagasugod sa dapit sa may altar sa second floor sa nasangpit nga balay. Gidugang pa ni Luza, nga duha ka guard lamang ang naibilin armo bantay, apan dito ra sila sa likod nga bahin sa balay, busa wala gad kini sila sa sud sa mong balay atol sa pagkasunog. Nahimong tanghaga ang maong hitabo sang litulay tao sa mong panimalay kay si Mayor Balais o ngayang pamilya dito man sa Cagayan de Oro City. Milungtan ug sa kauras ang pagpakigbugno sa kalayo sa mga bumbero, gani miabot kini sa Task Force Bravo busa nakaresponde ang siyam ka mga fire truck gikan sa lungsod sa Plaridel paingon sa Tangub City ug may fire truck usab nga nakaresponde nga gikan sa Jimenez Oil Mill Incorporated. Sa inisyal nga assessment, mukabat sa 200,000 pesos ang nadeklarang damyos sa mismong balay, apan wa pa malakip niini ang mga gamit nga naapil sa pagkasunog nga naa sa sulod. Ang oldest house o antique house ginama sa light materials sama sa karaang kahoy nga ang purma niini sama sa mga balay nitong panahon sa mga Kastila. Gipahayag ni Municipal Tourism Officer Bong Abilidas nga ang balay nga nasunog mao ang oldest house sa Jimenez kay gitukod kini niadtong 1800s. Base sa records sa Tourism Office, kini nga balay gitukod ni kani Mayor Ignacio Tamarong, ang 7th mayor sa Jimenez Misamis Occidental, apan kini nabaligya nila ni Daniel og Maxima Lee og napalit ni kani Misamis Occidental Governor William Chongbian. Ang pamilya ni Chongbian ang tag-iya sa mong oldest house hangtod karon, apan si Mayor Balais ang gitudlo nga administrator niini busa kini ang iyang gipuy-an. Gidugang pa ni Abilidas nga ang kahoy yakal ang haligi niini nga tibuok punuan sa kahoy pa ang gigamit og ang mga dapat niini karaan na kaayo nga wala pa mailisi og gipreserbar gayud kini sa pamilya og mismo sa lungsod gumikan sa iyang historical value. Nasara nga dakong purhisyo ang gikadulot sa mong sunog kay gawas sa mga importanteng gamit ni Mayor Balais ang nahurot og kaugdaw sama sa iyang mga collection of saints na ugdaw usab ang opisina o mga dokumento sa Republic Security Agency nga gipanag-iya ni Mayor Balais nga nahimutang sa silong bahin sa mong balay. Ang Republic Security Agency gipanag-iya ni Mayor Balais sa iyang kabahin. Gipahayag ni Mayor Rosario Inday Balais nga walay nahipo sa iyang mga butang gikan sa balay kay didto siya sa Cagayan de Oro City panahon nga kini nasunog. Gani bisan sa iyang mga personal nga gamit, wala siya nahipos. Sanglit sa iyang paglarga, nagdala lamang siya og igo ra usab sa duha ka adlaw. Apan bisan pa man niini, nagpasalamat sa Dios si Mayor Balais nga walay nahitabo kaniya og sa iyang mga anak og sa iyang mga sakop sa pamilya. Nasayra nga ang Chongbian Residence ang giilang oldest ancestral house ug usa sa pinakaimportanteng cultural properties sa Jimenez, ang heritage town sa Misamis Occidental, subay sa deklarasyon sa Department of Tourism. Kung kamo na ni mga balita, gusto niyo paabot sa MBC, feel free to connect to us. Pinagi sa itong text line 0950-341-5289 o kasi 0995-840-1791. Pwede sa kamo mapadangat siya mga mensahe sa itong Facebook account, Tata G. Rojas, or sa Mindanaoan Facebook page, Mindanaoan Broadcasting Channel. Magandang naglangkob sa mga balita, sa ngalan si Bukpuwersa ni ini. Ako si Tata Rojas, magpasalamat kining tanan ug moingon kun ikaw maayo gigiyahan ka sa pagkamatinud-anon. Daghang salamat.